Dito pa ba yung mga boss? Ano? Basta baka naman boss bay. Ako ka na kanino? Gen gig. Big bay. Kain eh. Hindi mo siguro mo boss bay. Nagkikilap Pedro pa buo kasi ba? Ito na kita na. Ito na siguro ako. Boss eh. Hindi pa kanino mo boss ba? Parang magdagat to eh. Boss ito na? Binalita ka? Ito na sada bay. Tendig limasan lagi ada. Naumbi ng tubig oh. Tabangan ng sila no kay nalumbi kay tubig oh. Tapi Punta mo dah bay. Gani na ka. Gani haram dah. Gani haram eh. Tabang ko be. Para maubos na. Naman. Kare. 5-5 tuna sardinas malang yan eh. Uwi kayo mo ka. Dali rin po ang isda mo. Mabasak ka? Dali na. Mabasak. Dali na yan, dala na. Dali mo, mabasak ang starfish. Maganda mo tabok, kaya mo tang libasan. Oo. Labas yan, itabok na ka. Mabok na ka. Atay din, masiguro yung mabot eh. Mo gani. Ulit tayo. Ulit ay. Ulit tayo. Sudan. Na may truck grabay? Sa Canada, no? Basin pangatag na lugaw bay. Basin. Basin kapoy ra baglimas no. Mga unta. Ito tam. Ano, namta diri. Tara. Meanwhile, Wala, nasara ka ulit ang ganito. Mga yun sabi, sila naman eh. Sabi telepon nun de. Ang pamilya tayo. Sa mga pamilya ba? Sila man ang pamilya. Balipulo. Balipulo. Puno na niya. Apo na lang ito. Ay, kasi pamilya po. Pamilya yung kwan daw. Nang pamilya oh. George, kaya para matagaan na to. Sayang kayo, di mo hukot. Tagang patay. Ba't naginaan? Dalawa pa ni hapon. Panihapon na naman na. Diretso. Okay. Tama lang ma'am, maurot. Gila po na lang tinang makaya rin kaon sa atong pamilya. Bila di ka pamilya mo ba? Mga bali 1 mil. Gana na ba na? Pagkana. Dagan tagkuhan kaliwat. Naman ko po nang kayo ha. Kapag Di dagan ma- pa pagkaan. Pagkaan. Paggutan eh. Ngayon ay kadihaw. Wa daw tay masigihay na kansa. Uro na oy. Uy. Iro. Ay iro. Ito ni mga. Amat eh. Tabangan na ni kaon bay. Daan na ni. Sige tara daw. Udah tenang. Ano ka ba to? Ang aldo kaldo eh ajon. Gutom na ni, gutom di ako. Kapelyo. Ganyan lang yung tingog mo. Ganyan. Takuha isda, way klaro atong kuan dito. Masih tumabas dito ng para to. Para to baha. Okay. Ubas giniron, orok ni. Gani. Gani. Ubas giniron, klaro yun yung ubas ni. Ah, manok diri bay. Tulog manok ba? Kuha mi ben. Lupa dah mana? Tatagi ko. Ayaw, kuwang rang ginamo ni. Kapoy ra maghimas. Mga ayaw. a few moments later. Ay, salamat. Turot na dyan. Lupot na noon. Uba na ko eh. Gusto na ka?
Awan taron nga, urot naman eh. Tutag baryo, signapay lugaw dito. Kamo, sabar po ko. Samahan, tara. Tara. Sinapay pangatag dito ba? Kuslan man. Ang tigat lang gana. Gamit kayo na eh.